Hello mga ka-sideline, mayong buntag. Welcome sa akong adlaw diri sa Basakan. Karon akong ipasyal mo sa lugar nga mao gayud ang tinubdan sa atong pagkaon. Ang tanuman sa humay. Tanawa gud ninyo murag dagat nga green hangtod asa abot imong mata. Kung naa ka diri, murag kag naay peace of mind. Ang hangin presko, ang palibot hilom, murag layo sa stress sa syudad. Pero bisan nindot kayo tanawon, dili ni sayon nga trabaho. Kada adlaw init, ulan ug singot ang among kontra. Ang usa ka sako nga humay dili lang ordinaryong bugas, simbolo na siya sa tanang pangabudlay ug sakripisyo sa mga mag-uuma. Ug syempre, kung mukaon kag kanon sa inyong balay karon hinumdumi nga naa sa likod ana ang mga mag-uuma nga walay undang sa trabaho para makakaon ta tanan. Naapod ko'y hugot gamay, hahaha. Ang humay kong gapungpong mas muhamis unta parehara pod ta sa gugma. Kung magtinabangay, mas moasinso. Kung ikaw mag-uma, kung ikaw Pinoy ug proud ka nga rice eater, i-like, i-share ug i-follow ni nga video. Kas mas daghan makikita ani, mas daghan ang musaludo sa atong mga mag-uma. Salamat mga ka-sideline, kita-kits na pud ta sa sunod diri gihapon sa Basakan. Ang among kinabuhi ug ang among garbo, daghang salamat sa nagtanaw sa akong video. Salamat.